Mas gipahugtan sa Task Force Mendicants sa Zamboanga City LGU ang pag-rescue sa mga banay o individual kinsa gihimo ng Pinoy-ana ng mga kadalanan sa syudad. Ani ang report. Daling ng hawa kining pipila ka mga individual nga namuyo na sa kilid sa Alejo Alvarez Street sa Barangay Zone 2 Zamboanga City dihang giduol sa GMA Regional TV1 Mindanao aron unta mahinabi. Sumala sa LGU, ang uban kanila gipang rescue na sa Task Force Mendicants sa Zamboanga City LGU niadtong Martes. Actually, amo say Elian Agri el Task Force Mendicants kay mang-clear gad kita el diaton kamino from street families, street children, akil hindi gad violent psychotic. Matod sa City Social Welfare and Development Office, gawas sa pagpatuman sa road clearing operations, ang pag-rescue sa street families and children usa ka pamaagi aron matagadsab ang ilang pagginahanglanon. Hindi naman kita after mang-clear, after tayo kita dila welfare. Si talye sila na street, mucho kat sila ko sa suseso pwede tene. Like accident. Depende sa diaton weather condition, no? Ang mga ginarescue ginadala sa Mendicant Center sa Barangay Kulyanan isip temporary shelter. Sanglit nakatakda sab sila nga ipabalik sa ilang mga lugar aron makauban ang ilang mga kabanay. Diaton ultimate goal hindi man po na center. El goal diaton is reintegration to the family. It carry kita to be deep and normal life. Sa tala sa CSWDO, miabot na sa 343 ka individual ang ilang na-rescue gikan January hangtod August 13 ning tuiga. Sagad kanila, nagikan sa Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay ug sa Iligan City. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.